Ihang yung tanan sa pagpaglingkod. May buntag sa tanan. Atong obispo uban ni Patex, tuwa sila sa Kalibo, sa isla sa Visayas. Mauna nga kini inyo igsoon si Father Azul, mao'y makikuban kaninyo ni ini nga Domingo, hangtod ugma sa Lunes. Atong nadungog ang Ebanghelyo. O ang Ebanghelyo karon naghisgot mahitungod sa magtiayon nga dili angay magbulag. O gibasa sa Ebanghelyo human basa mahitungod sa magtiayon nga dili di ay angay magbulag ang magtiayon. Niingon dayon nga naay mga bata nga gusto muduol ni Jesus. Sa laktod nga pagkasulti maigsuon, kung mabulag ang magtiayon, ang una maapektuhan, mao ang mga bata. God's family, the church is the inseparable kingdom of God. Ang pamilya kuno sa Dios nga mao ang simbahan. Maura ni ang pamilya nga dili bungkat. Tinuod nga ang simbahan sa unang siglo daghan kayo ang mga paglutos, mga pagsulay. Apad hantod karon. Wala ko'y lain mahuna-hunaan nga institusyon nga natukod nga mas tigulang pa kaysa simbahan. Wala gayon. Pag huna-una mo bisan isa. Sample na lang, kanang San Miguel Corporation, dugay naman kayo na. Pila naman na sila katuig. Di ba? Unsa pa nga eskwelahan ang dugay na kayo, LaSalle University or UP, University of the Philippines. Pila naman na sila katuig, mga 300 years? Wala pa siguro. Unsa nga gobyerno ang natukod nga niabot na og 2,000 years ginagpabilin lang gyapon hantod karon? Wala. Gawas sa simbahan. Wa nay makalabaw may suod nga institusyon nga natukod dinhi kalibutan labaw pa sa simbahan. That is why God's family, kita nga simbahan, the church is the inseparable kingdom of God. It cannot be moved. Tungod kay ang pundasyon o ang nagtukod sa simbahan si Jesucristo mismo. As Christ is the head of the church that binds us together with love, so is the husband also the head that binds the family together with love, prayer, and sacrifice. Sama nga si Kristo mao ang nagtukod o naglingkod sa iglesia. Ang amahan usab dapat mao ang mag-bind, maghikot sa pamilya diha sa gugma, diha sa pag-ampo o sa sakripisyo. As Christ loved the church and gave His life for the church, so also the husband are mandated to love his wife and the children and willing to give his life to protect his family, not to divorce them. Sama nga si Kristo nagpakamatay sa iglesia. Ang mga bana, ang mga lalaki, gisugo sa Dios sa pagprotect sa ilang mga asawa, paghigugma sa asawa, o sa mga anak, o sa pagsakripisyo ni ini, nga bisan gali ang ilang kinabuhi, o dili pag-divorce, dili pagbiya ni ini. Ang pangutana, gisugo man dito sa Dios. Why? There is divorce. Ngano naaman ang panagbulag sa magtiayon? Ang tubag mao kini. That is one of devil's best recipe. Ang pinakamaayo nga recipe. Kabalo mo sa recipe? Kana magtumong restaurant o mag-order mo?
Pinakalami nga puthi sa demonyo mao nga ang pamilya magbuwag yun. Kay kung mapukgang ang pamilya, naaday gitawag nga division pagkabahin-bahin. And it's all rooted to sin. When they divorce God in the garden, choosing to follow the serpent. Ang panagbulag, kung tanaw ni mo ang ugat ni ini mo balik ni didto ni Adan ug ni iba sa dihang, nakigbulag sila sa Dios sa pagpili sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga gidili sa Dios. What is the biggest consequence of divorce? Unsa ang pinakadako nga sangputanan kung magbulag ang magtiayon? What will happen to the children without the father and the mother? Sama kini maigsuon sa manok nga iyang gibiyaan ang iyang mga piso. Nakadumdum ko sa una. Naami iring sa amurag amo to ang iring unya naapoy instance pod nga iring sa among silingan. Mangtas kay nga iring kay ang iyang paborito nga putahe piso. So ang style sa kuan iring pag moabot na gali ang panahon nga kanimang musa na ang inayan, iya dayon ng siyempre kagabay pa mga piso, di ba? Iya dayon ng dasmagan ng inayan. Pag dasmag niya sa inayan, ang mga piso di ay takluban na sa inayan sa iyang mga pako. Dito na sa ilalom ang mga piso sa pako sa inayan, labi na maupan ng pusa. Ang buhaton sa iring, iyang dasmagan ang inayan. Pag dasmag sa inayan, mulukso inayan, siya pulan din niya ang iring. Pag siya po sa iring, ang iring kay abtikman. Kat family baya mudagay na alipot. Ang inayan in town galakag sa iya. Pero ang mga piso dabiyaan, maunang ang iring balikan to niya ang piso, tukbon din yang isa. Labaw na gyud na may mga inayan ng mga rasa. Mamuhi ay pud itag rasa na ni. May mga inayan ng mga rasa, kani mga rasa ng mga inayan, mga buringog. Ang ilang piso ila ng awayon, unya sayo nila talinon. Sayo nila talinon. Pag ang piso sayo talinon, kanuna siya sa mga banog, uwak, labaw na iring. Tao di man mukhaong tao kay piso pa man. Unsay akong point maigsuon. Kung ang inyong mga anak, kamo mga amahan o inahan, inyong giunahuna ang inyo lang kaugalingon nga lipay-lipay, unya biyaan ninyo ang inyong mga anak. Kan-o na sila sa druga, kan-o na sila sa barkada, kan-o na sila sa mga bisyo, sama sa pag-inom, immoral nga mga sexual activity, kan-una sila sa gadget, kan-una sila sa pamaagi ni ini nga kalibutan. Og mauna ang recipe sa yawa. Diha siya makaihi sa kalipay kung makit-an niya nga ang magtiayon magbuwag na gali. Sigurado gina nga bisan pag ang mga anak hupong sa mga maayong butang, pero naay hugga ang ilang kasing-kasing. They are outside look so strong, but deep within, they are so weak. And they are wounded mentally and emotionally. In the US, United States of America, the divorce is legal. Sa United States, ang pagdiborsyo dito, dili bawal. Okay. 55% sa mga Amerikano o mga Amerikana divorce. Sa laktod nga pagkasulti, kung kamo nag-abay, naglingkod mo diya mo iyap ka, 1-2, isa na nga divorce. 1-2, 1-2, 1-2, divorce. Unsay mga rason? Number one reason gyud sa divorce sa US is lack of commitment. Kanang, so what? Ano ba yung magbuwag ta?
Kung di ta makasinabot ni buhat kaysa imo kong pasakitan kaysa magantos ko o mangulintas ko og bukog. Number 2, infidelity. Unfaithfulness. Ang magtiayon ang asawa o bana dili matinud-anon sa matag usa og nag-iring-iring. Number 3, excessive conflict. Kanang daghan mga konflikto ba? Nga daghan nga mga rason. Number 4, married too young. Sayo na po kayo nagminyo. Naburusan, napugos, naminyo na lang. Number 5, financial issue. Kwarta. Buwag tungod sa kwarta. Siguro, ang bana dakong sweldo, kwentahan ng asawa. Ang asawa dakong sweldo, kwentahan ng bana. Kwarta ang hinungdan. O number 6, abuse. Oral abuse, sexual abuse, physical abuse, basta kay giabuso. Gipasakitan. O niya ang pagpasakit karong adlaw dili man lang sumbag, sipa, akip istorya. USA, ginatawag siya, she is a wounded soul. Usa siya kakalag nga samaran. It's superpower nation but so weak inside. They need our prayer and repentance like what happened in Nineveh during the time of Jonah. Sa tinuod lang ang Amerika karon nga nasod. Wa sila mailog sa daghang mga kontra na ay mga terorista makasulod sa ila pero ma-intercept ra gyapon. What will destroy them is the enemy within, the collapse of morality in the family. Ang pangutana, asa naman lang di ita paingon, ani? If the most powerful nation of the world is failing, kung ang usa ka nasod nga gamhanan kayo sama sa Amerika o sa United Kingdom, mahagba na, asa naman lang di ita paingon? Church is the salt and the light of the world. Maigsoon, simbahan ta paingon. Mauna nalipay ko kaayo karon kay inyong napili ang insakto nga butang nga wala mo na busy sa inyong balay, wala mo na mahog sa iro, baboy, baka, kanding o unsa pa. Wala mo nanukot sa utang ng hugas dito o nagtinda kay Domingo karon. Na sama kamo ni Maria nga napili ninyo ang maayong butang, naminaw kamo sa pulong sa Dios ug mudawat sa iyang sakramento. Let's pray to the Lord of the harvest to send more laborers and harvesters. Maigsoon kung atong tan-awon ang kalibutan, suruyan ninyo ang gawas. And be sensitive. Makaingon gid mo nga Ginoo ko, dako pa kaayo ang trabahoon. Abi nako Lord, og saturated na ang kalibutan sa mga simbahan, og hapit na kamo balik Lord. Tungod kay daghan naman kayo mga pastor, mga simbahan. Moingon ta nga kinahanglan og mga mangani, daghan naman kayo mga simbahan karon. Pero gawas mo suruya. Pila ka buok bata diha nga mangayo nagpalimos. Pila ka buok tao karon dito sa prisuhan nga wa nay nagbisita kanila. Kinahanglan og mga pag-ampo. Sulod mo sa provincial hospital, tan-awan niyo dito ang mga tao nga walay ikabayad, walay ikapalit og tambal ug nagkinahanglan og mga tambag ug mga pag-ampo. Suroy mo sa Islam area, kanang mga barangay nga daghan kayo og mga balay, kanang densely populated area, suroy mo dito. Tan-awan ninyo ang mga balay, mga tao ay kasilyas, mga tao walay salina, mga tao bungkag ilang atop, walay mga dingding. Suruyan ninyo. Makaingon ta Ginoo ko, dako pa kaayo ang trabahoon sa iglesia, dako pa kayo ang trabahoon sa simbahan. The Lord would love to hear you saying, "Here I am, Lord, send me." Kabalo mo unsay gusto sa Dios madungog gikan sa inyo og sa ako karong kabuntagon?
Kabalo mo unsay gusto, unsay pinaka sweet word nga gusto madungog sa Ginoo kanato kabarong kabuntagon? Kana moingon ta nga naglingkod mo diha sa inyong gilingkuran karon, moingon ka sa imong kagalingon, "Here I am, Lord." Na ako, Lord, naminaw ko ni Padre Rasul sa iyang wali karon, Lord, og dako pa kayo ang trabahon, Lord. Send me. Ipadala ko. Panduga akong kasing-kasing. Equip me and send me. Kining send me kadug usahay may suon. Bantayunon pud ni. Kay daghan mga tao nga sige agtog, send me. Unya ang kamera o ang selfie stick di gyud mabuwag sa lawas. Kay kada hatag selfie, kada tunol picture, ang nahimaya is glory to me. Wala na nahimaya ang Dios. Bantayunon kaayo ang atong pagkamanggihinatagon. Kay nagtuo ta usahay nga nalipay ang Dios apan kanunay na kong gibalik-balik. Dili tanan pagsimba o paghatag gidawat o gikahimutan sa Dios. Pila ang anak ni Adan o ni Iba? Duha. Unang anak si Cain o si Abel. Pila ka buok ang naghalad didto nga gidawat sa Dios? Kang Abel lang, isa. Pila ka buok naghalad didto nga wala gikahimutan o wala gidawat sa Dios? Isa. 50-50 di ay. Sa ato pa sa nagsimba karon kabuntagon, posible katunga ninyo maghatag o halad karon dili dawaton sa Ginoo. Kay nagbagulbol ang inyong kasing-kasing. Sayang man kay ni Lord, oy, kapuya na nasimbahan sigilag padungdungog. Ga ihatag ay kapulo, ihatag ang mga halad, mag-exhort. Ano pun may naman ni ikaduha sa bayad suga, tubig, kuryente, dugang bayad tuition, pamahaw, paniuto, panihapon, ano pun man kay ni Lord? Pero ingon ang Ginoo, sulay ko. Test me. Mauro ning part sa Bible nga ang Ginoo ng hagit. Di ba? Mura ba yung nga, kalami, gunin mo birahan, testingi gali. Di ba? Mura na ba? Sige, suway gali. Muna mo sa Ginoo. Git-challenge ta karon kabuntagon. Sige, testingi. Abi ninyo di ta mo panalanginan, hatagali mo. Pero, kana nagkatawa mo, ayaw na namugot. Kaya kung nagmugot mo, anugon ang inyong paghatag, di na dawaton sa Ginoo. Lagi. Dawaton na dire, panalanginan. Pero ang Ginoo nga nakita sa inyong kaspa hantod sa inyong ingron, gikan sa ulo ba hantod sa lapalapa, di ninyo mailan. Mao na nga kung maghatag ali, sigurado nga nagkatawa ang kasing-kasing. We need more volunteers to do the greatest challenge and most noble decision to make in God's kingdom. To live the most rewarding life is to live like Christ. Gusto ka nga ang imong kinabuhi may suon kompleto? Kanang bisan wala nimo ang tanan. Wala kay kagalingon nga jet plane, wala kay kagalingon nga mansion, wala kay kagalingon nga Ferrari, wala kay kagalingon gwapa kay asawa or matso kay nga bana, wala kay mga anak nga mga prinsesa o prinsipe apan naa nimo tanan. Gusto ka na kinabuhi? To live the most rewarding life, to live in noble life, is to live like Christ. Pagpuyo sama ni Kristo. That is our challenge today. Kita nga taga Cathedral of Christ the Redeemer, mutabang bata, and go to the field for the harvest. Dako ang anhon, dako ang trabahoon, daghan trabaho sa simbahan maigsuon. Ang pangutana, kita taga CCR, willing bata, muagto ngadto sa field and become part of the harvesters. Or, koto brata sa pagpa-eskwela sa atong anak, or atong huna-huna koto bragyod in town sa pagpangita sa pamahaw, paniudto, panihapon, makatrabaho, makabalay, makabayad sa utang, kung inana tamay suon selfish ka. Kay ang imong giariglar ang mga butang lamang diri sa kalibutan nga dili nimo madala sa langit
nga moatubang ka sa Ginoo, hoy Tomas, unsay imong nabuhat sa kalibutan? Lord, proud kay ko Lord kay nakabayad ko sa akong utang. Lord, proud kay ko Lord kay nakaprovide ko sa pamahaw paniudto panihapon, unya napag-iisnak. Maura na. Sa ako ba unsay imong nabuhat para sa ako? Dapat maigsuon mga lagad ta sa Ginoo. Kay ang Ginoo grabe ra ba ang iyang pagpangalagad kanato, pati iyang kinabuhi iya nang gihatag kanato. Unsa man pader, mangutana ta. Unsaon man ako pader nga makapangalagad kung gusto ko makapangalagad pader pero wa may klaro unsaon man ako pag-start. Mo ang tumako sa akong silingan, mag-volunteer ko dito nga ako maghugas sa manglabas sa ilang mga nilabhan. Mag-volunteer ba ko community service kanang gipambuhat sa mga organization karon? Unsa man akong buhaton pader nga para makapangalagad ko sa akong isig ka tawo? Simple kaya ang tubag. God will reveal to you. Start ta ugma sa Lunes. Tungod kay ang pinaka the best di mo nga buhaton, unsa ang pinaka best? Mag-ampo sa ka. Sugdi sa pag-ampo. Ayo sa pagtira pasagad. Kung gusto ka mangalagad sa Ginoo, sugdi sa pag-ampo. Start ta sa pag-ampo, ali mo diri buntag, pili mo unsa nga adlaw kay kada adlaw ang misa with Eucharist. Pag naa na mo diri, mag-istorya ta. Istoryahan nato unsa nga ministry ang atong asa mo ipahaom. Unsa nga ministry ang atong buhaton na sad uban sa blessing sa atong obispo by the guidance of the diocese and by the bishop. Dako kayo ang trabaho na igsuon. Kita tanan diri gitawag ta sa Ginoo, dili ta magpakabutah bungol kay dili ta butah ug di sa tabungol. Palihog manindog.